Tinuig nga Pasko de Oro sa Cagayan de Oro City gibuksa na. Nagkadaiyang Christmas theme Motorela og marching band ang gibida. Ani ang report. Human ang duha ka tuig nga virtual nga selebrasyon gibuksa na sa Cagayan de Oro City LGU sa pagpanguna sa City Tourism Office ang Pasko de Oro 2022 o ang tinuig nga Christmas theme events sa syudad. Sa maong opening program, gibida sa kagamhanan ang unom ka mga partisipante sa marching band competition nga nagpakitang gilasab sa ilang mga makahinganghang nga routines. Nagpakitang gilasab ang mga motorela nga lakip sa Paskorela o ang kompetisyon sa mga motorela nga gidisenyuhan og subay sa mensahe o simbolo sa Kapaskuhan. Sa mensahe ni Mayor Rolando Uy, iyang gipasalamatan ang tanan nga mo'y naningkamot aron mahimong malampuson ang Pasko de Oro karong tuiga. Iya sab gipaambit sa katawhan nga dili kalimtan ang tinuod nga mensahe sa Kapaskuhan nga mao ang pagkatawo sa manunubos nga si Hesukristo. Dako na kong kalipay o pagpasalamat usab bisan tuod gamay-gamay ra mo pero naningkamot gyud mo nga niining maong kasaulugan pagbukas sa atong Kapaskuhan inyo yung gipaningkamutan. Hinaot unta sa sunod nga tuig sa atong kasaulugan sa Pasko, daghang-daghan ang mosalmot gyud niini aron matagaan nato daing kahigayunan ng uban natong mga kaigsuonan. Natapos ang programa sa pagdeklara sa Oro Marching Arts Guild isip mananaog sa marching band kung asa nag-uli sila og 50,000 pesos nga premyo. Ang mga mananaog sa Paskorela i-anunsyo karong December 14 dungan sa pagpahigayon sa Pasko de Oro Grand Awarding Show. Samtang ang tinuig nga pagpasiga sa Christmas Lighting Show atubangan sa City Hall ug Gaston Park, wala mahinayon human nga adunay aberya sa ekipo. Hinoon pasalig sa LGU nga ila kining sulbaron sa daling panahon. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.